Kailangan lang make-up. Kuya ko kay sulod sa imong pag-unsa man. Sige pa, pangita pa niya. Pangkabit na eh. Una, ano kinagam yan? Ate, gano'n pa na i-brief? Wala'y sulod. Do you wanna know? Hey guys, it's Aki B here and welcome back to my YouTube channel. And for today's video is gonna be a bug raid sa mga wakwak ni ay. It's going to be a bug raid sa SP! And of course, atong ginagsaon guys. So ang first, ang atong bug raid is si Siga. Wala pa, dili mo copyright din ako ang mga audience. Sana hindi pala mo yung yay! So, ang first na to yung bug raid guys is Stephen! Tada! 君の虜になってしまえばきっと Okay guys, Renano na mamounting okay. Matungog sa gawas, ka-taping sila. Nalaman na iyang bag. O di iyata guys. Cute ay kung bag. Gachik naman si Moy mo. Wala yun na kayo Moy. Muni niya ang bag. First, ang sulod sa iyang bag. Cellphone. Full paper ba? Wala. Wala yung paper. May mali siya. Kay Indonesia. Wala yung mali siya kay Indonesia. Makita ng tinago pa. Alagin mo. Hane, dili makatraining. Kailangan lang make-up. Kasi mo na hindi kang madala. Charger o yawe guys. Pitaka o yawe. Asan ni na yawe? Sa palay. Oh, sa balay daw. Palay nato. Sige, ayun. Mura, pitaka. Then, oh, walay pulos iyang bag. Sunod. So, hindi mo kaingon sa imong Salamat. Next na nga itong inspeksyonon. Oh, bye-bye. Next atong inspeksyonon. Si Moy Moy! Moy Moy! 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード Oh, sige. Oo, yun na. Ginatag din sa numpa. Sumutak ka ako. Oh, unsa man eh. Jacket, uy. Oh, jacket. Oh, kane. Vitamins. Sumutak ka ayo. Vitamins. Naisuju. Syntax. Syntax. Wifi. Ay! Kaya sa likod. Okay. Sana all. Di mo mutuan ng wifi. Oh, wifi. Next, guys. Bandana. Oh, banda. Kuya ko kay sulod sa imong pag-unsa man. Next. Walit na, dagang sunod. Kadaghan tinong sulod. Ate, unfair man kayo ni Saki. Ikaw lang na kaya bubili. Sa amor. Sunod. Malaon sa mani. Charger. Charger. Sana mo kung cellphone. Sunod. Vitamins. Kanang may tinawag ng vitamins. What's up? Sagbot. Sagbot o piso. Sagbot o piso. Ano ka kinsa ka ni buhok? Ayo, ate masakpan ta nang. Kani kay puti-puti na. Sugar mommy. Hala ka, moy. Madala ako rin po kang respeto ko na rin. Support ni. Sige, sa atubangan na tahan ni guys, oh. Guys, sunod. Saan eh? Nylon. Nylon para. Ayun pa niya party siya kapag. Wow, Max. Sponsor ka, Max? Sana all, Max. Boy, sukli na to kung 20. Ah, so tres. Tulog ka po, oh. Perfume sa kuya na. Last kani, oh, perfume nga pang babae. Ato si Muton. Ang studio. Ngayon na ako ang bag, be. No,
kuya ko. Gibubot-gubot na na kuya ko. Gawin tama. Oh. Kaya nung may mubungka, kapatay dapat bungka. Nga naman din yung... Yarn. Papakuan ko ni Skirdo, magpagama ko papel na bayan. Sige, kinsa na po ito i-bag grade. Next guys, na ito i-bag grade is si Mamarang Island. Okay, Mamarang Island, next, come over here. It's your... Wala na yabo. May left na group. Okay, next, Mamarang Island. Hey guys. 君の虜になってしまえばきっと Alay, huwag matahan yung screen. Hindi pa nung tayo nani ng amuan ni Muy gani, ha? Ayun. Gamatay mo rin mo nang distragikan ka dalang pa. Alaga bit, Sprite. Ako rin nilapot, sorry. So muna ang bag. Dito siya hata guys. Muna dyan o wala dyan yung pinakuhan eh. So sugod yung tahaning kinagam yan. Sila ang maning balay. Ay, naman dyan yung studio. Hala, wow, sana all. Wala ni sa amo. Di ko kabalo mo abre. Pero kabalo ko. Hindi, ano lang. Pero kabalo ko nga headset ni. Earphones. Wala ka na sa inyo. Sakit. Wala yun ang sa amo. Ato ka sa balay. Ay! Earphones guys. Dayo, next. Sagbot! Nakawala. Kamoy mo gani. Dahil may gay. Buha ko babae. Sugar mommy pa yun. Kaya puti o. Madapa na dito sa o. Tadan! Wow! Gisulod ginayo. Nagdali-dali yung cellphone ani ba? Gibit-bit naman kung tanong mo. Lahi na kung lalo ng cellphone sa gaso ka lang sa bagra. Cellphone with secure virus logo and 1K for each kid. Pang emergency naman ako, kinahanglan ko load. Ako magkuhog ba? Oh, next. Pangkabit na eh. Walo lagi ka ama. Pangkabit na eh. Kani kay na anek eh. Uy, kani pang legal, kani pangkabit. Sina na ako. Oh, nan? Another sagbot, guys. Balik mo. Uy, wala yung balik-balik. Dahil na sagbot yung bag. Sunod, kani. Anan. Oh, dahan siyang mga card. Oh. Starring ka ng Prince Ana. Oh, kani. License. Wow, Sukikan Palawan. Kani, FCB. Next, PNB. Ate, buong bangko ko na. Believe. Oh, Cebuana. Next. Guys, ikaw Prince. Ayaw sa pakita kay kang sunod. Next. Wala, maura to. Maura to guys. Dala. Dayon, kaning naapayod uy daghang mga sinsilyo last. Oh, tara, dato din siya kay kayo. Ikaw nahipos ana, nasara. Duha pa yung bulsa mo. Asa. Registro mo to. Apa? Wow. This is a knife. Okay, Manay, you can go now. Ulat sa. Next, guys, we have. Kita ko lang marato. Next, guys, we have Lolo Dokyo. Yay! 君の虜になってしまえばきっと Lolo Dokyo is in the house. Again, atong volume, atong hinayan eh. You know. Sige. Ito, wala din kay inyong bag. Unahan yung pinagam yan. Wala yung sunod. Next. Bitaka. Dayon, Yahweh. Kasi hanin ang kinadakan, wala'y puro silang mga bag, wala'y trailing, cellphone o kuan, power bank, dayon, wifi. Dayon, wala na dyan, oh. Kaya ako na pwede mapansin mo mansak. Jesus, may balot. So, kaning bagan eh. Mabayi mo na yung bago. Sige, sunudan na yun. Mga tao lang. Ano, wala na. Wala, naisulod sa tubangan kayo muna siya ibutangan ng cellphone. Sama na. Sonicare. Oh, look. Headset.
Gamit sa babae. Lip tint! Hindi ba halos pamili? Play-Doh. Ay. Kaya hatag na naman ako ni Moy kinakalimot kong hatag niya ako. Hindi mo ako hatag. Thank you. Sinzili ito piso. Yawi sa balay. Yawi sa kondo. Hindi ka na sa akin. Gamit ka yung sulat naman. So, tara. Tara, guys. Lipstick. Yamate. Yamate ko na sa'yo. Lipstick. Honestly, Samot, lipstick. lipstick na gamit. Hala, hapita mo. So, murag mga to guys. Wala nagisulod. Hindi na get up. Mara to, so subscribe na daw mo sa Dukyo Vlogs. Paso. Hala, nagkakulab ko lahat. Sa wala daw mangkulab. Hala. Guys, subscribe daw mo sa Dukyo Vlogs kita. Salamat kayo guys ha. Subscribe daw mo sa Iyang Vlog. Thank you very much. Bye-bye!